ani kasilyas na wala pa ni gitarong ug mabuang inidoro. Mabilasa gid mo mga tawhana mo ha. Hasta nang bahuan ni siya og ihi. Nakay bawal di man diri amang ihi, diri amang gyud sa salog. Mabilasa. Kapilan ako sige panghilo kaya sige balik-balik og hinlo ka nagawas ako hinlo kay ni siya. Masulod ako. Hasta na tong hugawa. Isa lang magyutarungon diri ang pagkalibang na naapa may mga tayo diri mga bilin sa kilid-kilid. Unsa naman gyud ay na pagkalibangan ng bugwak ng gyud ay mga tae. Kada adlaw na lang ko sige yaw-yaw aning CR murag ako ra gyud taon sig panghilo diri kada gamit nako. Halos ko duha ka oras diri ang masig patugtog sulod sa CR kay naligo ko no. Basta naglosay ko diri sa CR kay wa man ako na hinlo. Patay na nga.